Isa-isa. Gamayon siya di malulak. Okay. So, ikaw. Kasi gusto niya. Hello, viewers. Wala pa ganun. Isa ka lang mabukot. Ano na? Ako ba? Sige. Hane? Nagutong na lang ako sa kanal. Pero dali lang ko na. Mga viewers. Ay na. I want a viewers. Hi, one viewer. Hello. Viewers. Hello, taro nga. Uy, mano. Kung ano, shorter ba kayo nga? Hi to viewers. Ay, to. Ako siguro, ano no, ang brightness. Hindi nila kayo malubat. Ay, dili ko gusto yung ano yun. Yan, kita mata. Welcome to Dora. Pinabi mo, pinabi. Labi. Labo, ba kayo ni? Bakit pagtanan ako, Diyos ko, Marimar, hallelujah, kung buhok na buhok. Inday Maria. Mudili, jud ko. Puntoy buhok. Ay, ga. Tumagal mo na. Hi to viewers. Bibi, ako din. Bibi, mana ko. Ano ka sabi? Kuha sa God. Uy, no. I-practice ako po. Upawan na lang pala para ano ba? Bring back. Upaw day. Shout out, B. Shout out kong Jason Monserrat Pastor. Yaw ka dyan, tawag ka dyan. Yes. Shout out. Pero nga, ewan mo din sa gusto. Oh, yung. Wala ko lang magiging. Hello! Buang. Asa sudla eh. Yan, jud. Wala, jud ako buhok. Upaw na lang ka. Mong best way. Grabe si hashtag sa New look. New look sa ta. New look. Asa naman ang bulak-bulak tab? Huwag ito kong gisendo, bulak no. Yeah. Dili do. Tubahan good. Ay, mawala ko niya po niya akong buhok sa una. Mga short hair, uy. Ha? Hindi kayo Go. Upaw na lang. Upaw. Pero mas bagay, mas imuha, mag-bonnet lang pa. Ha, nang yung bunit. Malapit ka. Pili bayad ani, B? O, pag ginalan ng gwapo. Ay, wanaan to. Ano lang makita ko. Pag pinakon. Kaya pag kamaya ba siya? Gawin pa? Gawin pa daw. Sala, sige! Go! Go! Ha? Pobe. Dire lang, tuto mo. Wala na rin. Sige ah. Sige. Uy, joke lang. Uy! Oo, ano na. Pagdan na. Okay, dira lang ito mo. At may nauto na. Ulo, sana. Ay, kanang gamay. Ganyan niya. Tapos dali ang taas. Bugawag na uno, uy. Tama na ni, uy. Nani. Mag-iro. Tama na ni. Janet, tawagin ko. Ikaw, be. Mas ni dati Uy, yun lang. ayun. Ikaw, nag-ingon ko. Sama, shorter. Shorter pa. May pagula na. Ha? Kaya Kailan? sabay-sabay tayo yung mag, anong, book ng Butong mo ulit sa kanal, no? Dali ka kami tubo mo. Bagay, dali mo kami matubo akong buhok. Lang, pag lutog, alas ka na ito, umaalap para kay Kiyo. Palit ni ko doon. Palit pa, Jude. Daron na, oh. Dali lang, tubig, lima. Kasi butang nga yung munis man na. Ang parya raman.
makuha niyo yung panit mo. For every month, tabuita na yung gupitan dali sa balay. Uy, ang may uraw. Kayat kay pagtanawan ng short hair di ko. Pek sa ang pag ano. Kaya sabit ko. Agay! Pariyan ako rana haraki. Nagami yung siya ay... Di ano ni mo, tilagan ni mo? Alam mo, wala na yung lami ko. Ay, nudas na ka lang. Nakakulo to si Kuan, si... Ano lang? Katong artista nga nasa Hollywood. Ito na sa Avenger, isa ito na sa Marvel, itong blue ang lawas. Buang ko bang wala taka lang. Uy, stay Uy! to. Ay, makapila. So, stay to na akong booking, taruha na ako. Ako na siglang ko itong... Paniki. Hala, yupi! Uy, taruha yun na. Ano? Ba? Kapit na. Nakatalo, wait to you. Hey, tuyuan pa mo? Dili ko aning dili man good pagkuan pag ilahi na ba. Dam. Kaso wa may tuyo. Ano toyo Janel? I don't know. Katubangan Janel dito. Tikas. Ano sa? Hindi, mas taas pa na ako. Naulaw ba ang sabihin ko? Nakaporta na si Alvin na lang. Uy, shorter pa, uy! Dito ko, tama na. Uy, tawag na. Tama na. Shorter! Eh, Ilang big, tara na. Kisi, ganyan ko, gogol si. Snow White. Ako man si Dora, yung Snow White ka. Ay, ano nga. Straight lang, good. Ha? Really good. Patay yun. Okay, katulong kayo siya. Bergabung. Ako na si Potong, blue nga. Ay. Sa Marvels. Hi, one viewers. Na mawala na Japon ka, pariya sa iya ha. Visit ka. Broken ka. Oo, ako na si Hara. Ayaw sa gihok ba? Sira ng haraki. Ano po sa'yo? Ang bigay. Tama na rin ko yun. Aray! Diba, tama ko Japon na. Mag-1 new viewers na mawala na Japon. Ay, bigla na lang nawala. Parting na.
Sakto. Tumis taas pa din mo. Tama, alam mong good, oh. Ay, oh. Martin, kain ka? Sa? Arscaldo. Separado? Arscaldo? Sampurado ka din, no? Sampurado. Taka, amoy ka. Sampurado, chocolate man. Sila na din. Arscaldo. Sila na. Lugaw. Ah. Hey, Martin. Dami ka ayot. 10 out of 10. Bakit? Init. Martin, kaon ka? Oh. Mana, uy, dali na. Asuman. Dali. Dali. Nasa dali. Di ba, dali kay work pa na. Ilawi, good. Dami kayo doon. Noodles siya. Bakit noodles na naisabaw? Sip, murag padulong naman sa kong dungga ng buhok na kasi. What? Ba kaya ako ba nag-game mo? Pan-pan. Sorry.